Anak na ko ang journey ko. Gamay, balit na bagay. Pa-cancer na. Giisip po ba na nimo nga tinuod siya? Nangilad ko batasan. Wala man ako nagidina. Ngilad ko batasan man. Di ba bastos? Dili man pwede nga di ka mo palit. Kaya ako maging noon sa man, ikaw na lang na cancer. Na ako'y mo palit ay mo baligya. O di mo palit yun ka, Col. Pati mo dami ang issue eh. Sorry. May bugag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina. Kung nilabay na ni sa inyohang FYP sa TikTok, o saan siya kababayi nga niwang boboog buhok, nurse ni siya, self-proclaimed ngil anong batasan. Mag-proud siya nga kuan man, cancer patient siya. Finally, ani-anagid siya sa programa ang binisaya chit-chat ato ni. Pero ayha nato ni ipadayon. Daghan gihapon kaayo gyud tawon ang galantaw sa tuang programa dinhi sa YouTube. Ngadi gihapon subscriber. Please, di gud mo malain. Subscribe na yung tawon mo karon dayon. Aron makita pa mo og mga ingon ani nga klase nga episode. Dili na nako padugayon pa. Wa na ilang intro. Ako nang ipaila-ila sa inyo ha. Si Liza Lina Lianes, also known as Nurse Kai. Palakpakan nato si Nurse Kai. Nurse Kai. Yes! Happy birthday! Happy birthday! Tagang ko gustong ipangutana sa imo Nurse Kai. Nanggikan ka sa gawas. Yes. Sa Iraq gyud ka na assign. North Korea, Sa Iran tagay mas nila dito. Sa UAE Abu Dhabi, baga? yes po. UAE. Abu Dhabi. Pila ka katuig dito? Kuan ko dito 2021. Pero dito na ko dati. 2013 dito ko for 3 years. Dayon niuli ko og kuan kay giuna na ako ang people of Lanao del Norte. Charot. Dayon to pagka human sa pandemic ni balik ko dito, nag-work ko as kanang magtudlo og mga caregiver and nursing assistant. Napansin ako, kanang imong tatlo, dugay na ni. Yes, dugay na ni. For those I love, I will sacrifice. Nakidunan dyan siya ko. May pagbanak mo ni gipatataw. Ang imuhang cancer, kay unsa man ni siya nga pagka-cancer? Character-based pa ko. Kay ugigit kong ilanong bakasan, di ba? Ginutang ka cancer. Colon cancer. Nakay colon cancer. Advanced sigmoid colon cancer. Kano saan mo ni na-discover nga nakay cancer man? December 2023. Oo, pero ang symptoms niya, nagsugod siya June pa sa 2023. O si unang gibatay man nimo ato. Sige sa akong tiyan. So kini laging nata sa medical field, magbuot-buot ba na yun tag-diagnose. Hawd-hawd na lagi. Gara-gara dayon. So abi ra gyud na ako nagpa-laboratory ko, stool exam og kanang sana ultrasound. Unya kay pobrehon man nimong iyaan adto kay mahal man jud sa gawas. Pati man ako insurance. So ang ako na afford kay ang stool exam ra. Pagawas sa result kay amoebiasis. So nagbuot-buot ra ang imong iyaan. Nagi-amoebiasis siya ga doktor-doktor kong tambal ana. After 1 week na ulian. After 2 weeks na pud ning sakit na pagbalik. So kay amoebiasis man niagi, ang amoebiasis man god kay dili gyud na siya totally ma-flush out sa imong lawas maskin gainom kag tambal. So for 6 months mo to kung hunahuna nga basin amoebiasis ra gito mga hugawan bi ang mga tao didto. Nya sige pa gitag paglaki. Hala. Di ba auto? Pagka December na, anak wala na kasimhot naman kong inuunan sa akong lola. Oy, pao naman siguro ko. Kaya naglisod ako ginhawa, dayon nagilanat na ko. For 6 months ha. Oh, sure. Pero dayon drop, dayon kanang sudden ako ang pagkaniwang. Pero wala kang giturot ka na itong Baker Slim? Wala. Di pa po ko ka-afford na. Oh, by drop, nag-drop ang imuhang... From 90 kilos down to 53. Sa 6 months? Yes. Kung gusto mo, maniwang pagpa-cancer mo. Bruh. Ngilad. Wala kay suspetsa to? Wala. Amoebiasis lagi daw akong gipasanginlan. Kaya di man po ko ganahan mo kaon, kaya sige lagi sakit akong tiyan. Until nga kana ko lalain na lagi ni, nag-doktor-doktor gyapon ko, lalain na lagi ni IBS, koan ko no bowel syndrome, irritable bowel syndrome, kaya nga akong tae ka na. Mura na siya tae standing, usahay ta, mura siya ganipis, murag lapis, ana. Usay, di ko kalibang.
One day ra ako hilanat adto. Pag mata na ko kahalo, mura naman ko kwaon sa kong lula, di pasimhot ko sa inununan ba. Mura ko hallucinate. La, kwaon ako nimo la. Pero unsa man na siya, sige bati gini mo ato. Sorry kay wala ko kabalo. Sakit lang jud sa tiyan. Sakit sa tiyan. Then murag constant ang akong constipation. Murag feeling nako ga diarrhea ko, kaya ang klase man gud nga cancer na sa ako call is mucinous adenocarcinoma. So, bot pasabot, gahi og ulo ang akong cancer, magkuan siya. Murag sipon-sipon ang iyahang ipon nga manggawas sa imuhang botlo. Hindi malibang ka. So, murag jud siya amoebiasis. So, maong gid po di ay nga, imong una-una amoebiasis ra gid po. Yes. Kanang sa aman nimo na confirm nga colon cancer na siya? Pag kuan na, katunang hapit na may mag-meeting ni Jesus Christ. Anak na ko sa ako ang friend. Pero girl, tawagan sa akong friends dito sa kuan na, uy, hatod ko ninyo sa Kuan B Hospital kay murag lahi naman ni, uy, mag-meeting naman gudon ni Jesus Christ, ani. Pa-admit dito na din na sayran nga, dako na din kay ang bukol, diri dapit sa kuang sigmoid, ang last part sa imuhang colon. Unsa nilahi na ang... Dako na kay siya, so dili na makaagi akong hugaw, so motong sige na og sakit akong tiyan. 1 million baya dayon ka doktor ang moana din sa imuhang kuan dito sa imong lubay. Sige ganahan. So okay ra dok. Ini ana sa ER doctor, ini ana refer ni sa kuan colorectal. Ana na po sa imong lubay ang colorectal. Refer ni sa surgeon. Ana na po ang surgeon. Refer ni daghan kay Luoy po dako ang lubay. Confirm dayon nga naa kay bukol pa to. So okay. The same day gi-biopsy ang bukol. After 1 week, dito na dayon ko nakahibaw nga, congratulations, you've just won! Snake Park! Ana na doktor. Pero anang wala pa na confirm akong biopsy, gibuslutan na din akong tiyan aron dito na din manggawas. Akong hugaw. Pero katong pagsulti ni sa doktor sa imuha nga, congrats na kadaog ka sa raffle draw mo gana. Sige bati ni mo nurse ka. Naisab kayo malipay-lipay kun mga 5 minutes ra man pod. Kaya nagunahuna na jud ko alam, mao na jud siguro ni ako jud nabunot sa raffle draw. Naakay. Nanakay hint. Yes. Nanakay hint nga mao na jud. Nganong nagka-hint maga? Kay syempre nagot ko sa medical field no. Okay. Right pa jud ko. Medyo Okay. Sunod nga mga adlaw, wala ra ka na depressed. Makapahinukto ka, uy. Na-depressed juga. Dili wala pud ko niabutan ang apoy. Oh, di ay. Wala, kay nag-acceptance naman dayon ko. Nganong dali ra man na-accept ni mo nurse kay? Kay nakasabot naman ko sa mga panghitabo-ukol. Ako ang mga uyuan, ingon ana, naingon ani. So naa sa inyong dugo? Yes, kay ngilad og batasan ang akong mga uyuan og iyaan. Both side. Pero katong sa imuhang nga kaso, nurse kay, niuli ka og Philippines. Yes. 1 year ko nga libre dito sa gawas og chemo. All by so myself. dito na ka nag-chemotherapy? Yes. Nagsugod na ko dito. Wala kahibaw ako ang pamilya sa Pilipinas, day. Nga na kay cancer? Wala. Kinsa may Ang nakabalo? nakahibalo ra ang akong igsuon og sila. Sila ang una na akong gipahibalo. Na siya gitudlo. Actually, wala di mga tao diha. Na siya imaginary mga... Ako ang mga friends. Naayang mga amiga diri gisabayan gid si nurse kay. Giyon sa nimo pagsulti sa imong mga friends. Ana ra ko sa kumanghod, nag-chat ko ato kay man ako kaya istoryahon nga kanang kuan kay makahilak man sila. Dili ako sila. So ana ko ni sa ko igsuon nga, di ba pobritag taliwak nganong na-cancer man ko. Ingnagod ako mamagpapabi, ingnagod na si mama kung adopted ba ko. Kay nganong nakoy cancer, nga pobre man ta, ana. Si parents nimo 1 year pa iha nakabalo? Kato pang pag-uli na, himatyon ako, pauli na ko diri. Himatyon man ko pag-uli na ko diri. Actually, wala ni sugot ang airline nga dili ko ubanan og nurse. Before ko ni uli, na-admit, DNR ko dito! DNR ko, nilabot ang mga sugot. Kailan ka DNR call? Do not resuscitate. Na-admit ko 1 month before ko ni uli og Pilipinas. Kay 4 months man ko dito na undang og chemo kay lagi ang insurance dito namo dili na siya maayo ba. Dili na i-accommodate sa hospital kung wala kay insurance kay mahal gyud pud kayo ang chemotherapy kung wala kay insurance. 4 months nangita akong charity dito nga mo kuan sa kuha. Unya, syempre unahon jud niya ilahang mga kadugong bughaw. Ang mga Barbie uli ana.
Nag-complicate man ko dito, naghubag ang akong kidneys tungod sa akong stent. Unsa nang stent? Mura siya wire nga gibutang sa akong both ureters katong agianan sa imong ihi. Unsa na po ng mga ureters? Ang ureters is agianan sa imong ihi katong Okay, murag duha ka okay, wire okay. gikan nag-connect sa imong kidneys. Natoy siya stent gibutangan og wire kay tungod sa kadako sa bukol, naipit man siya. So dili na ko makaihi og tarong so mong naghubag ang akong kidneys. Unya kay wa man jud to na ilisdan kay wala na lagi ko insurance dito. Namaot ko. Unsa na Infection. Namaot ang ako ang health dili Okay, ako. okay, Oo. okay, okay. Ato lang klarohon na. Klarohon lang nato. Okay, Kay okay. ko maoto nga pag-abot sa hospital, tagas na kighilanat, mura na kong nag-terminal feeder, mura na jud kog mag-meeting na jud ming Jesus, ani, this is the time na jud, ana. Mga 1 week, 2 weeks, ana, ni samot pa jud kog ka-deteriorate ba. Giingnan ako sa doctor nga, anytime nga mo start na imong heart, dili na jud ka na mo i-revive. Kay wala man pod mi mahimo sa imong sakit. Oh shit. Ana! Alam nga, nagdaghan pa kong chika din nga, daghan man kayo kong tubo, di man ko kastorya. Ano ko, okay kayo? Ano ko, okay dok. Hangtod, imagine, 1 month ko dito, dayon, unsa ka perfect o ka-favorite ni Jesus Christ ang Barbie. Nga na-discharge ang Barbie. Maotong ni uli ka. Oh, from hospital to airport ko, call. Dili man unta ka tugtan sa airline. Oh, gitagahan ko sa OWA og nurse nga mo accompany na ko pauli. So unsa man ang imong kahimtang ato while gasakay In ka pain ko. Pero kay kinahanglan kong muuli, kay di ko kauli, basig mas stuck na pud ko dito na jud ko makahon ako. It's either kahon or kaam. Ang ako ang pag-uli sa Pilipinas. Ay ko nga kinahanglan jud ko muuli. Sakit, in pain jud kay ko, di jud wala gipang turok-turok sa imong ato. Dili man pwede call kay naman gud ka sa himpapawid. Bawal ang mga Ang kuan ang kung mga tag-as nga dose ang imuhang mga pain reliever, lahi ba ang imong body weight. Di maoto nga giagwantan ako. Ang ako rang na-take nga pain reliever paracetamol. Tapos, Mauray ako ang giinom paracetamol na. gikan dito sa UAE hantod nabot kong pagadian. Ang gasakit si mo ato is diri. Kani kay wala pa man kuha ang tumor adto. Unya gadako man siya gadako. So grabe na jud kayo ang pain. Kana gumuliho ko nga ambot lang kung 10/10 ang pain scale na siguro ko 15/10. Oh shit. Taas kanang kuan sakit jud kay sa nga tanan dad. Wait lang, imong naong while gasakay, unsa may naong nimo ato? Aloy ko yung Barbie. Ano na yun? Unya og matubang mig mga kanang kuan kay dili ba ka pasakyon kung daot kay kag nawong no magmask og kadaghan ni singit sa Di man ka pasakyon kung daot kay kag nawong. So nagsakit ka yung Pero sa airplane pwede na ka mag-inarte dito kay naman kay nurse ko yes. yung Naglapag sa aeroplano dito na sa dito na ako nagsugod og inartista tinuod pag ana jud sa pagadian. Ko kani pwede na jud ko diri masakito na jud ko dinhi di na jud ni pwede magwanta di pa jud ay matagaan ang Barbie og pain reliever Kay ubos kay BP basig mataychi na pod di gid extrosan lang sa akong kadaghan ana ra gud ang journey god gamay balit na bagay pa cancer na So, gikan sa airport, giambulansya ka, gihatod ka sa hospital diretso, hospital diretso hospital arrest ako mga 2 weeks dito na dayon mga naoperahan By operahan, gitanggal ang... Yes, gitanggal ang tumor, total colectomy, but pasabot, gitangtang na ang tibuok na ako nga large intestine. Dayon, a part of my small intestine pod, gitanggal na sab nila kay nagkita na po dito nga naibukol. So kung inaton pa ning ako ang na highway na jud ni, straight na jud ning ako ang tinai diri. So, mauto nga, ang nagagawas ng imuhang hugaw, Dito pa ko sa abroad, nanakoy Nanakay. nanakoy nga ni. kasi tawagan naman. Ileostomy. So, naibag dito sa gagawas ang imuhang hugaw. Diba? Ingon ko nimo bawal ka makanser kung pobre ka, di makaka-afford ato tanan. Dahil dapat nilad kag batasan. Kay kung butan ka na tai chi na kadiretso. Giisip pud ba na nimo nga tinuod siya kay Nangilad ko batasan. Wala man ako nagidinay, ngilad jud kog batasan man. Actually sa wala pa ko na cancer, daghan na jud kog kontra. Kay kanang kuan man ko kung unsa ako nasa hunahuna, nabi ako sa ospital ka trabaho, de daghan ko og mga senior kato mga gore na. Lahi ra baya ang nakatunan sa mga gore o sa mga bata nga bagong graduates or unsa. Di ba? Kung naka sa ospital kay mag-adjust baya ang world. Unya ako kay
ako mang i-push ang ako ang nakatunan. Mm. Dayon ang mga guard, di mo na sila kadawat kay senior lagi sila. Perminti ko, ako ang bad. Kontrabida ka. Yes, ako ang kontrabida. Pero di na po ko ingon nga, ngila jud batasan kay ganahan makay ko magtudlo-tudlo og mga newbie. Bully ko sa ila nga, kanang bully gud nga kanang magsulog-sulog ra. Yes, yes, Pero yes. gang ako ang sakop, ibuli gani nga tinuod nga kanang bitong istoryahang dili mao. Ay, ako mamalit kog away. Kusog kay ko mapalit kog away. Sa ER, aside kog ER, mapalit kog away sa ER kay public hospital baya ka. Dili jud na kalikayan ni mga unahan ni kay pag umangkon na ni kuan ni mayor, unahan ni kay silingan ning kapitan ana. Dili man na pwede. Kay naman tay gitawag nga triage, ako mo palit ana. O dayon, ug pag umangkon ng mayor, dili pa man na unahon kay namay ka kamatyonon man ni, saon man ni, unahon gid nako na. Kana man ko call. Mao ngilad kog batasan. Apa ko sa ER. Adto ko dalain na mo na. Wala po kayo nakaaway gyud nga grabe-grabe. Katorang among ko. Hindi na lang nako. Mabangbang niya ko. So nagi kayo nakaaway? Oo. Wala sa gaginan na gaba nimo. Wala yung Wala ra man pod. Wala ra siya. Ako namang gidawat nga gaba na niya akong gaba na niya gabayad na ko sa gaba. Katong nanagig ka nakauli ang parents nimo. Si mama, after 2 weeks pa mi nagkita ni mama katong nako sa ospital. Unsa ingon ni mama? Wala ra taman ra siya hilak kayo, hilak-hilak dira. Kay importante, naglakaw ko dili ka ang imong gidawat. O makato ra mga 2 minutes ra pud to siya naghilak. Kay ako mama ko, dili na ko kay iskutan na nako kung mama. Kajut pa. Okay ra. Maong wala na ko pahibawa si mama kay stroke si mama. Na siya stroke. Onya, imagino nimo nga kung pahibaw kabati ko dala ang issue. Sorry. Anak ko na nabiya stroke ako, na stroke na biya, left stroke na biya akong mama. So imagino nimo nasa layo iyang anak, di ba yun na maskin ikaw na mahimong parents. Nasa layo, naingon ka man, ako'y cancer ma. Maskin pag maingon ka, okay ra ko diri ma, libre ko kimo, naigatiman ako. Pero as mama baya, di ba yun na nimo madawat, nga wala kay mabuhat para sa imong anak. So mo tuwa na ko paibaw ako mama. Ako rang gipahibawon ko igsuon. So every time nga manawag ko, naniwang na ko, naupaw na ko. Nataimingan man tong pagkaupaw na ko nga. Nagpaupaw si Raisa ba? Raisa ko siya. Sinon. Ikaduha na to na ako nga treatment sa chemo. A second line treatment. Kaya ang first line treatment sa 6 months, wa ko naupaw. Katorang oral and IV nga chemo. Ang second line of treatment, dito na ko nag-upaw. Kay kato na tong gibutangan ko kanang portakat. Nga ipagi na akong tambal sa kinadak-ang ugat sa akong heart. Dito na ako nagsugod og kaupaw. Siya nga nagpaupaw man ka. Dinhi sa Dubai ma, uso ni kay init kay karon summer biya dinhi na unsa man ka. Tarawa try sa ginas Pilipinas nagpaupaw man gani ako pang nas Dubai. Ana, wala ra siya nagkuan nga wala di gadaot kay dili man jud ko magpakita sa akong mama. Every time manawag nakapostura jud ko, joke up gid kayo, dili mo ra gadaot ana. Kanang wala jud nako siya igna kay di ko gusto nga wala ba siya mabuhat. Sa tinuod nga pagkastorya walay mabuhat akong mom. Nga ngano ako pa man siyang pahagu-haguon og kanang huna-huna sa kuha. Yes. Nga man siya mabuhat. So karon maskin karon wala ko nagpuyo sa amo kay makadungog siya sa akong ungol ko, maluoy ko niya. In pain ba kay ko. Nya tapad naman mig kwarto. So mo to anak ko sa ko amiga nga dito ko puyo siyang balay. Di ako nang girason sa ko mama nga. Mas maayo diri ma kay duol sa ospital magkay-kiyay ra ko dayon kanang kuan. Mag-duty pa bi ako. So siya nga sige okay ra din ha. Wala kay ba ako mama nga stage 4 cancer ko. Na ang yarang nahibawan is nana ko'y cancer. Di, mo to nga, dili ko gusto ba nga maduol ako mama kay basig maduwal ang iyang stroke-in. Lisod na kay siya maglakaw-lakaw, left and right na iyang stroke. So tinuod jud nga gaduty ka. Yes, ga nurse ko na unsa ko ginabrightan nga nurse among clinic. Kaya ako ra man po yung nurse dito. Pero in terms of kuan kay, di ba marga pamaligya ka pud Yes. karon? Kay actually ani ko unsa ka swerte ang nakoy cancer no. Kuan ko ni Dr. Al Harvey, gipa-duty ko niya as secretary niya anang isa ra ka adlaw god gipasulay lang ko niya kay wala mo koy trabaho. Kay unsa may expect gi-cancer na ka gikan kag abroad. What kisa pa may mudawat. So si Doc Al Harvey mo na siya nag-isya nga besh ganahan ka mo duty. One day lang tagaan ti kag ingani nga sweldo. Sige go. Karon ang tag-iya kay naamay siya ba nga kanang
Wala, as in, gi-cancer na siya. Nya ingon ana gihapon, nya bright pa jud ana. Grabe ang mga health teaching dito dai nagpasikat jud kog kadaghan. Mo to pag human sa anang 8 to 5 na mga clinic niingon dayon si Doc Al nga kana. Dash na ko'y surprise nimo. Hired na ka. Nang-apply dai ko. Pabjutihon na kaugma ni Doc Sheila. Ana ang tag-iya si Doc Sheila Yonson. Mo to pagkaugma na may trabaho ang Barbie, o di ba? Wala ko nang-apply pero hired. Ana kagahi. Basta tapos, kaning imuhang ginatinda, yes, leche flan, pulburon, balag mga piang ko diha og kuan. So, makatila mismo leche flan. Wala ko kadalaw, taga-ingon, di ba? Ingon ko, gilad ko batasan. Pinahanap pa naman ko, feeling na ako magdala siguro sa leche flan. Wala ay sampol na unsan ni, nang limos na gani ko, mangayo pa kag tampol ka ayahay. Di ba to? Kana, kung makakaadto ka sa clinic ni Doc Sheila. So, gini mo tindahan ang yes, ang another niya. side sa iyang clinic, tinda na nako tanan, ang pikas, mga tambal. Usahay, magsuri ko silang hospital sa Kapatagan Provincial Hospital. Maruri ko dito kay magtaghan magkuog ka ng kaila dito kay dito bi ako nagtrabaho for 6 years. Oh, kinahanglan pinugsanay. Kay unsa man akong kitaon na maggasto ba ko 20K per session sa ako ang chemo kay na ako'y targeted therapy plus chemotherapy. Pas kuan pa ang ambulance kay walay kanang libre ang ambulance, magbayad pa kag ambulance, kaon pa nimo dito sa amay pakpak, although libre ang chemo pero may mga tambal nga dili. So wala ning kamot ko og panampaligyag pulburon, dili man pwede nga di ka mo palit. Kaya ako baging nonon sa man ikaw na lang na cancer na ako'y mo palit imong baligya. O di mo palit jud ka Paul. Kung doktor, di na mangayog sukli. Doktor man ka. Kung gi-cancer biya ko ayaw na pangayog sukli diha. Di dali kay ko na dato. At least magi nakaano sa imo. Karon nga nag-chit-chat na nurse kay. Are you in pain? Oo. Siguro akong pain karon kay nasa mga 7 out of 10. Pero na kay fear. Mamatay? Yeah, mamatay. Ready naman ko. Kay as a cancer patient, traitor ba yan na sila? You'll never know kung kanusta ka ma-deteriorate. Pero wala dyan kay, maski gamay nga wish kay Lord nga, Lord, extend sa akong life. Kada adlaw! Ano, masuko man. Kada adlaw, Paul. Kada adlaw, Jud, na kanang happy na Jud ka nga, hala. Buhay pa ang Barbie, perfect. Kapalo ka katong na DNR ko dito sa gawas. Kay dali, hilap ka dito no, mga nanabiyak kay ka ng mga wire, tanan. Naka-monitor sa imuha. Kapila ko nag-flatline. Pati nga ako nga, hala, tama ko'y heartbeat nga nung nag-flatline maning monitor. Kada mata na po, dili pa ni St. Peter Jud, suga pa ni sa hospital. Kada mata. Kada adlaw jud ko kada latay full jud ko sa Ginoo. Buhi pa Barbie. Di jud ko ganan wag plano na. So kada kay bawo nga na cancer, wala ko'y mga plano na. Kung gusto ko mahitabo na, ihitabo na. Kay dili ko ka-promise next week kung buhi pa ko. Tinud-anay man, diba? Maski wala kay ibate, maski wala kay dili makakabalo kung buhi pa ba ka ugma. What if sa imong pagtulong nagiorong kag kadaghan nga risi? Ana ba? Kasi pinaka-deep ni mo nga discussion with God recently. Dili ko religious nga tao ko. Dili jud ko. Dayon kung istorya man gani kong ni God kay mura ra jud ka na bitaw. Barkada ra ba? Ingunana lang kay kung deep gyud kay nga istorya sa Ginoo nga. Wala ko kaagi ingunana. Nay moment nga mosulod kog simbahan, kanang kahilakon ko kay maulaw ko. Dili ba ako tigsimba? Maulaw ko kay nganong muhangyo ko. Nganong muhangyo ko sa iya, nga di ba ko tigsimba. Kusog pa yun kay ko mamalikas. Every time nga kananay mo, first ako nga, pwede ka na mo i-pray over, paningkamutan yun na ako nga di ko muhilak. Kay maulaw man ko. Maulaw jud ko sa tinuod lang. Normal naman yung gibati nga maulaw ka kay Lord, no? Pero sa masimong gingon, wala naman kita kahibaw sa... Mas mayo na lang yun ng kanang nagig kay heart to heart with Christ bitaw. Kay ambot og mukuan ka kay ako as Christian, if you accept Jesus as your Lord and Savior, you will be saved. Kuan lang, pray lang yapon. Permiti ba ko mag-pray call? Idawat mo Permiti si ko Jesus. mag-picture ni Jesus na kada sa tinuod, I offer my life gyud. Okay. Ana. Na ikaw na siya bahala, Lord. Ako, dili ko magtanaw sa ugma na ang akong ilib ang karon. Kaya di man ko kahibaw sa ugma. Ana ba? Ikaw na dyan bahala. Murag nahisgot nimo nga nakay anak? Yes, 16 years old na akong ikoy. So naagi day kay anak. Doktor biya tog papa.
Joke lang oy. Nastorya ni mong anak about this? Wala. Na anytime, pwede ka Wala. Dili ko kakaya. Tara. Dili ko kakaya. Muna nga, og night time, magbanding na dyan eh. Ako may agaw. Batia dyan dyan anak. If there's one thing na ganahan, gusto gid nimo isulti sa imong anak, unsa man Nurse Kai? Ikoy, dako na ka, ikabaw na kamulong. Mabuhi na gid na si Ikoy nako. Nya, kuan po na siya personality call. Kani ang gahi po ng personality ba. So, kung mawala ko, mawawala man jud tang tanan, matay chi ups man jud ox. Ready na po siguro na siya oy. Dako naman siya. Ang di lang jud na ako ganahan kay kanang basin na mong abot ang time ba nga basin siya po. Dako ang chance nga pwede maiya nga akong gibati ron. Laban lang. Pero dyan na, laban lang. Kay, kung sintahay man gani, matinuod na, dili ko kabaw kung kinsa pa ang musuporta sa iya. Wala naman ko. Basin ka ni mga supporter na gani. Lagi. Mo akong kagulan, maragit akong kagulan. Di wala man nga nag-ampo ko. Pero taas man gud og chance niya. Kay maliwat-liwat man jud. Yes. So dili ko kay bawo kung kinsa pa mo tabang sa iya. Tanawon ni imong anak. Di na ko ganahan mga anak ko, magtanaw ko niya, imagine na, pwede ba niya mamana ako ang sakit. Ako ang hangiyo na jud ni Jesus no, kung papaulion naman jud ko, kung dito ko niya paulion, dalo na lang nako akong cancer, oy, ayun ihatag sa kuwang puan, sa nahibilin. Ako na lang, okay ra jud kay ko. Kaya ra jud nako. Balag in pain ko permanente, pero ayaw lang ako ang pamilya. Dili na ako kaya nga kanang mabati nila akong nabati karon. So mo na imo ang imong personality like sa TikTok, you're just living your life ana na lang. Kung na-realize lang dyan na bitaw na ako na sooner no, sa unang wa pa ko'y sakit, siguro mas happy ang world. Kung ma-realize lang dyan na sa tanang tao nga, kinahanglan na gyud ta mag-happy-happy. Kay unsa ang problema? Wala man jud siguro gihatag ang problema ang Ginoo nga di nimo masulbad. Ibutag-tag cancer, gadaot ka. At least nanakay hunahuna nga. Mamatay ra jud siguro ko ani. Kay nanang pay sakit. Di man pwedeng dili. Unsa ka? Favorite ka ni Jesus, immortal. Ana, dili baya. So mag-happy-happy ra jud ka. Kanang Lord, ayaw sa jud ko sa Nurse Kai. Ayaw sa jud, Lord. Hawa man ko gadali. Kay ang 100% ang monetization ani sa YouTube padong gid in taon kay Nurse Kai. Mga galantaw ayaw mo pag-skip og ads kay para gid ni kay Nurse Kai sa iyang hospitalization. So supportahin ninyo ni nga episode kay para ni kay Nurse. Para ni kay Nurse Kai. Sige, di ako pangayog limos. Nurse Kai, kanang salamat Nurse Kai sa imong oras ug sa imong pag-inspire. Kabalo ko nga dili lalim man your kabalo ko nga every minute you're fighting. Yes. So, despite siya kanang imuhang ginapakita nga isog nga personality or kanang ginaproclaim nimo nga ngilad kag batasan, like I can really feel it na you're a very wonderful person. I know, right? Yeah, you're Wanang daghan ra jud mga taglimos man ko. You're beautiful, you're Thank you. intelligent, everything. Tanan sa imo. Oh Lord, ayaw sa jud ko kwa. Kay full package man day ni Lord. Salamat sa Masalamat gyud. Managan man jud akong tingmatag sa limusan eh. Hi, Nurse Kai. I love you. I love you. I love you to ko. I love Kita you. tinood. Tinudan na yung pag-story. I will include you in my prayers. Thank you. Okay. I still want you to wake up every day. Oh, dami. Thank you kayo, I Jud. still want you to wake up every day. Ano lang, padayon sa pagsukol. Usukol, man jud ko mas gigwa ko'y kontrakol. Yes. Kadaway sa programang Binisaya Chit Chat ato ni ang pinakakuyaw nga warrior sa Lanao del Norte, Nurse Kai.